Eksodo Kapitulo 24, Gilig-on ang kasabotan. Ang Ginoo miingon kang Moises, tungas ngari ka nako sa bukid kauban ni Aaron, ni Nadab og ni Abihu uban sa sitin takakadagkuan sa Israel og simba kamo kanako samtang atua pa kamo sa layo. Ikaw lamang ug walay lain sa imong mga kauban ang makaduol kanako. Ang katawan dili makauban kanimo. Busag yadto ni Moises ang katawhan og gisuginlan sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Ang tibuok Israel nagdungan pagtubag, buhaton namo ang tanan nga gisulti sa Ginoo. Gisulat ni Moises ang tanan nga gisugo sa Ginoo. Unya sayo kaayo sa buntag sa pagkasunod adlaw, nagtukod siyag halaran sa tiilan sa bukid. Nagbutang siyag do si kadagkong bato nga handumanan alang sa do si kabanay sa Israel. Unya nagsugo siyag mga batan-ong lalaki aron paghimog mga halad nga sunogon og pag-ihaw ug mga torong baka aron ihalad sa Ginoo alang sa usa ka halad sa pakigdait. Unya gikuha ni Moises ang katunga sa dugo ug gisulod sa mga planggana. Ang katunga gisablig niya sa halaran. Unya gikuha niya ang basahon sa kasabotan ug gikusob niya kini pagbasa ngadto sa katawhan ug sila miingon, tumanon namo ang tanang gisugo sa Ginoo ug sundon namo siya. Unya gikuha ni Moises ang dugo ug gisablig ngadto sa katawhan. Siya miingon, mao kini ang dugo nga naglig-on sa kasabotan nga gihimo sa Ginoo uban kanato sa paghatag niya niining tanang mga sugo. Si Moises, si Aaron, si Nadab og si Abihu uban sa sitin takakadagkuan sa Israel mitunga sa bukid og nakita nila ang Dios sa Israel. Sayang tiilan nakita nila ang daw safiro nga dalan niya sa makahayag sa langit. Wala niya unsa ang mga kadagkuan sa Israel. Nakita nila ang Dios og unya nangaon sila og nanginom. Si Moises didto sa bukid sa Sinai, ang Ginoo miingon kang Moises, tungas ngari ka nako sa bukid og pabilin diri. Ihatag ko kanimo ang mga papan nga bato nga akong gisulatan sa tanang mga balaod aron itudlo sa katawhan. Si Moises nangandam uban sa iyang pangabaga nga si Josue og mitunga si Moises sa bukid sa Dios. Giingnan ni Moises ang mga kadagkuan, paghulat kamo dinhi hangtod nga mahibalik kami. Anya uban kaninyo si Aaron og si Hur. Kun kamo may kasungian, dangop kamo kanila. Mitunga si Moises sa bukid og ang panganod mitabon sa bukid. Unya ang himaya sa Ginoo mikunsad sa bukid sa Sinai ug sulod sa unom ka adlaw naputos sa panganod ang bukid. Unya sa ikapito nga adlaw, gikan sa taliwala sa panganod, ang Ginoo mitawag kang Moises. Nakita sa mga Israelita nga ang himaya sa Ginoo daw kalayo nga nagdilaab sa tumoy sa bukid. Misuot si Moises sa panganod ngadto sa tumoy sa bukid. Nagpabilin siya didto sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi.